Muka, uy. Kisa man na nagdula sa mga parking area. Lagot yun ning mga bataa. Tabak kayo. Bantay mo sa kuaron, lagot kayo mo. Yaya, badluga gud nang saba dira sa gawas. Yung sa banda na, madam. Mga bata, sabak kayo. Naistorbo akong beauty rest yaya. Tama ka, madam, nga nakong gibuhat dire. O pa di mong sugoon. Alangan, ikaw man ang yaya diri ah. Lain pud kaayo, si mami akong suguon. Hindi, tag-masubo ni mo dira, madam. Kita bitaw kang nang labak ko. Ikaw yaya mo, tubag-tubag na jud ka sa ako ah. Di lagi to nimo mapahawa yaya. Ikaw ang pahawaon. Bahala ka dira, madam. Sumbong dito. Kalagot ni mo yaya. Itang natay gibuhat dire. Sugoon pa jud ka. Pero suguag kaon, abtik kayo na si yaya. Pre, di na to pabansa si Sidia. Good na si Sidi pre. Makabalos lagi kuron. Sabak kayo mo. Ikaw si Dia, ikaw nagmaster-master dira. Nagdula-dula raman mi madam. Pre na? Oh, pre. Nagdula-dula bitaw mo, pero naamo diri sa akong teritoryo. Guwapo manggod magdula diri madam. Bitaw madam, guwapo kayo magdula diri. Nindot bitaw magdula diri madam. Padula, gud diri madam. Disorbo kayo mo sa kuha, sabak kayo mo. Kung magdula mo, dito mo sa inyo ha. Ayaw mo sa laing balay. Wapo manggod dire magdula madam kay landong. Basta, di ko gusto magdula mo dire. Unsa man, di mo manguli, ipapreso ta mo. Ayaw madam, maguli na me. Ami, labot anak madam. Si Sidi lang nagbuot. Dito madam, si Sidi nagbuot-buot. Nagdula-dula lang mi dito sa unahan, madam. Gidalami dire. Ito, madam. Tinurang giingon ni pare. Pandamay akong mga pre. Kilaglag na pod ko. Waday mo labot ani pare. Hindi labot anak, madam. Tara, pre. Pre. Gibiyan man ko nila. Pre, oy. Nanibat na yung mga kauban sila. Kung sa giulat ni mo si di paniud to. Nay paniod ko dira, madam. Ay, mangiud to jud yan. Ha? Para to, madam. Wali ulaw mo kaon pa sa among paniud to.